Sao man ko ni ay. Yes. Hoy. Hoy, bubay. Wa kay plano nga pasudlon me. Lisod mo. Now. Kisa man jay amahan nang imong gisabak. Si Sario. Ha? Wa ka nalipong? Taro pa ng pangutok? Si Sario? Oh, si Sario. Sure ka niya sa? Oh, sa kadaghan sa lalaki de si Sarya gid imong nanaamatang to sa abroad. Wa mo kay bawgod. Wa mi kaybaw? Kami pa? Ako pa? Wa kaybaw nga inahan ko? Ha? Si Sario lagi amahan ani lagi. Yusa, kadaghang lalaki di aday si Sario imong hunanan. Nas buyet ayo si Mudeng. Si Sario dyan. Oh, Sario mo Uy, amahan ani. sakto pa ka sa kabuot. Sakto pa ka sa kabuot ha. Imo ni ana kung pagkumangkon. Ako Abi, sa abroad. Oh. Kontes Brena. abi kay abroad mo si Sario, mao nay amahan. Kay ang sustento, agoy day isod bis imuhang kukutik todo day. Has, totoo ka, totoo kang ilhon ko na ako nga po, di jud ko buto ka Sario na. Ka Sario lagi ni. Ka Sario. Pagkatawo ko namin imong mayo eh. Si Sario, nagtuwa di ka makabuntis to. Ah! Klaruha jud ko ha, klaruha ko. Klaruha jud ka Sario ha. Ug ning ari manggani mo para mga saba panghawa mo diri oy. Ning aring mga saba, ning ari mi day kay klaruho na mo day. Ug kinsa jud amahan anang imo dihang gibutot-butot ni mutian. Imong anak may amahan na. Ah, bagagam. Nakali na sa dingong nato. Anak. Sa akong anak? Di ka dihas kilid-kilid? Nga si Sari mo pa ang kunon? Kabe kayo mauli ay man to? Kaya dakog da? Ha? Korta rin giyapasan ni bakla. Klaro anang kwarta may gapas? Ikaw ko na be. Kung sa abroad imong anak pa. Mo ay amahan na gisabak. Gago! Pikat! Siya bitay amahan ani. Away ni gawasan ni liwat kini nimo. Kundi ni Nga naman, ako hindi kabayo ni mo? naglagot man kunin yung duha. Unsay koneksyon na day? Naglagot? Karon ba kita na mo naglagot? Apil na ninyo pagkanaana ninyo. Okay, magkapil-apil mo gawas na mo ani kaya mo Isa, maningkon. para magkagpangotok, wa ka na mo. Kaya nag-apil-apil. Ni ari ra may kay mga tanan may ug kinsa jud amahan. Kabalo na kaunsa kong gitubag ide si Sario. Di lagi mi mo to. Tuon na lang mo para madali. Amayo. Mutuon na lang mi. Sama si Sarius Diego Salvador. Ha? Oh, ikay to wala man eh. Ha? Kay bato ni Masario ama-amaw kay maingon lang say amahan na imong gisabak. Panghawa mo dire pabarangay ta mo ron. Ako ara ba ning balay ha? Ari lang mo para mangitag away, mangitag ubot. Wa mi nangita gubot, diklaro lang namo. For your info. So siguro, Rosario ng kwarta lang papilit mo ng bumbong ay. So pangayo. Sila buti niyo. Kanang gikon. Asawa man ko Sario. Pagbot. Asawang Sario? Asa na pita? Pakaslan ka. Di mo ganyan nakasaryo ang ipabuntis nimo. Namangkon pud asawa. Wala ka kibaw si Sario naman to iya si Jisbiga. Wa kibaw na. Tara beng, kay atakihon ta diri sa kog mo. Sige ato mga nambihana. Buga kay nong. Ko sila kalagot na to eh. Ginig si Sario ang amahan ani. Live in sa mga Sario 3 years na. Dagal siya abroad. 2 hours later. Surprise! Surprise! Wala lagi ka na happy, love. Nakita na ko. Ay. Na-surprise ka? Nauli na ako, love. Oo, no, lagi. Surprise di ka. Surprise. Yan sa love. Yan to kung mama dito papa. Huwag akong ayaan nga. Yaw-yaw, tulagot ka sila ni mo. Na ako nung kay dakong sala nila. Oh my God. Dak na ako po. Wala Ano lang. sila? Wala. Wala. Basin ko rin na rin kalagutan ba na sa'yo pag rin mention? Pero na-surprise juga. Love, dagang ikog pa sa lubong ni mo. Tumbler, gikan na sa abroad. Ang tubig na, gikan sa abroad. Wala dyan na nakuhuot da kay para ka makatilaw ka og
tubig sa abroad. Oh, di ba? Oh, nagpalitan na sa tika og kanang sulanan sa kanang imuhang mga make-up. Unya, gipalitan tika og cellphone. Nakuha ko na. iPhone 20. Oh, surprise ako mo iPhone 20. Salamat kayo Oh, na. Nakuha ko na. selfie tani ron ana unya. Selfie. Oh, surprise na unya na nabli. Nya, love. Love ka na. Napo ko i-surprise ni mo, love. Unsa na? Naki surprise nako. Unta, balipay ka, love niya. Umuli pa jud ko basag surprise nimo. Nya, unta, dawat ni mo, love ba? Dawat ko na basag gikan nimo. Unsa man na? Oh my god. Surprise! Surprise? Buntis ka. Na-surprise jud ko. Oh my god. Papa nako. Oh, love. Yes! Yes! I'm a father. I'm a father. Na-surprise ko. Nagtuo kong suburger. Surprise di ay. Yes! Ay, papa nako. I'm a father. I'm a father. Yes! Yes! Yes, love. Pila na kabuan? 5 years man ko sa abroad. Pila ka buwan? 9 months na, love. 9 months? Mga nakay na ka? Nagsakit. Nakaka-surprise! Yes! Mga nakay na ka! Makakita na ko sa kong anak. Ay, makakita. Hala ka to nang nadito ka na buntis sa Cellphone, love. bijakol na to. Oh. Nganong? Ay! Katong mulay. Wala screen protector, love, good. Yes! May rasad nga wa tayo screen protector. Ano na tayo, anak? I love you, love. I love you. I love you. Why break, why cambio? Ikaw, mong godab. Tiga-adlaw nang kasigiglag ka na. Oh my gani, mau gani. Yes, PS ba? yes. Magsilpi taron ha. Magsilpi taron ato ning habwaon natong ako ang iPhone 20 ni. Ang yan lang na lisod kitang tangon at sa kwarto na kay di pa man na mo gawas atong paluapan. Yes! I'm a father!